Nagkodyo bulaw. Basi nga dalag. Sukay. Water. Ulaw, nagkuripas-pas. Pixel. Record. Ay, mali. Nababa. Oh, ba naman oh, dalag. Unang dalag. Unang daldalag. Takil sa kaya. Hindi ko maasawa na. Ilalaki ko ha. Ganun. Yan eh, tanong na kadagdag ah. Pag-ong. Sigaw. Wala kayo may ito. Naksan mo. The seat. Umili kaliyaw. Sumbuto pala. Okay, go. Okay, go. Gusto dyan. Guyod din ata siya mangguyod. Ano makontrol? Ano daw? Unang pagong. Yun. Ay. Gumagaya. Umul ka. Umul ka. Pagong na eh. Nalangkan. Kamu lo dakal. Say, okay na napagpungot. Hoy! Nabulangan nyo! Tahiin nyo! Kalimutan. Alam, apa yung bulos mo eh. Ang kata ah. Dati-dati ni anak tidalag na eh. Di siya kata ah. Data ka magparang. Gitu mah. Pangalawa. May siglot na kami. Siglot. Takal-dalag sa iyo. Dalag or pag nalak ko. Huwag lang doorface. Oh. Huwag lang doorface. Huwag lang doorface. Wala ka lang.
Big break daw. Gabong. Pagunga dyan. Ayun na. Pagong. Ayun na. Dyan. Pagong. Nala. Nala. Ah. Nagdayo pa. Makadakta na itong pagbungay. Lakal? Mau? Ha? Kamu? Huli ka, boy. Oh, daktil mo yun. Nagdayo pa rin oh. Dimakan. Headshot. Pagino. Bulong. Parang. Oo, headshot na eh. Pang-5 guys. Yung dalawa hindi na videoan. Sayang naman. Yung dimakan na videoan. Yung dalawa hindi na videoan. Yung 5 na videoan. Dakil mo tan ah. Naulo pa ya. Naulo pa. Naulo. Pling ka na ikado yo. Ay, nakasang ko ang pinyata. Ay, natukul. Baliw ka yata eh. Diba? Wag ka nang liliko ah. Nay. Tanay shot. Pang-5. Pangima guys. Naganda yun eh. Naganda yaw. Tiday. Ta, batog mo. Tilapia. Doble ko ma. Lima guys na bagong. Meanwhile. Ayan o. Uwi na. Kalimang pagong kami tsaka isang dalaginding. Oh guys. Oh, Ito yung dalaginding. O, na kay Master Pogi. Awan, balik tamtamaan lagi dorfish. Tsaka 5 pagong. Nga to ka? 5 pagong. Ayan o. 5. Bali 3 lang yung nabidyohan. Ayun, uwi na kami guys. Ayan. Ayan si Brother Hermie. Yun. So, hanggang dito na lang guys. Hanggang sa next video na naman.